Dunay panghitabo sa kalibutan nga usahay di nato masabtan. Mga problema ug kalisod nga agian, apan may kasulbaran ang tanan. Dunay mga tawong nagbangutan, naghambin og kasakit sa dugha. Kay ang mga malipayon nilang panag-ubad, karon na pulihag kasakitan. Kalit nga panghitabo nga wa gyud nimo dahuma, nga may nawala nga membro sa pamilya. Apan ng panghitabo dunay rason, ang kasakitan kinahanglang dawaton. Lisod og di daling makalimtan, mga luha mo tulo di mapugngan. Apan dili mao kini imong katapusan, tungod kay pagsulay ra ang tanan. Kalit nga panghitabo nga wa gyud nimo dahuma, nga may nawala nga membro sa pamilya. Apan ng panghitabo dunay rason, ang kasakitan kinahanglang dawaton. Ayaw ug pagdala sa pagsulay, kinahanglan lig-on ka kanuna. Isalig ang tanan ngadto sa atong Ginoo, ang pagsulay makayaran nimo. Isalig ang tanan ngadto sa atong Ginoo, ang pagsulay makayaran nimo. Ang pagsulay makayara nimo. Ang pagsulay makayara nimo.